Aseite di Manzanilla, ginhawang lubos, bawat haplos. Hi, hello, kumusta? Yan sa inyong alagad si Kanginan Tefon Morales, and then may partner ka po na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka magtanan? Asap kita. Always say a prayer mga kaisan. Way pagpuol kini ato pagpanangin nga gusto labaw magagahom. Lord, thank you kayo. Sa imong gihatag ka namong grasya, matag adlaw. Thank you kay Lord. Before ta mo proceed sa atong suwatan po, no. Ako sa nang musta si kuan Juliet Igot. Diha sa Panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City. Okay, maunin tawag mo distribute na pita sa mga isda ano yung gidagi kan sa Panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City, si Juliet Egot. Okay, kumusta sa imong mga parinti na napitan na minausap ka nato. Minaw ka nato. Og Arnel Inok diha sa Kalan, Cordoba. Papa ni Arnel si Armando Pugoy Inok po minaw na to. O si ang mga tricycle drivers sa dito malimot ini sa Aguda Agos Drivers Association diha sa Agos Lapu-Lapu City. Okay, og ni Ruel Tata Ortiz diha gapon sa Kalan, Cordoba. Okay, kumusta ang bakasi diha napita? Nindot kay luto si Arnel da. Okay, may pagpangluto Arnel Inok. Ingon man sa ni Junior Mingito sa Cordoba. Puros ng Kalab Cordoba ni naminaw na to. Okay, bueno, mapursita ang atong suwatan po karon atong hatagan ng pagtagad, no. Nay pinadakin is usa ka babae nga magpatago ng sangan nga Miriam. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Miriam. Kung doon ay naadik sa sugal, naadik sa droga, doon na sa'y naadik aning duwa sa mga bata nga gitawag lato-lato, ug mo gani problema sa kumbana. Ug kun nga no, ingon ang ini ang mga paghitabo. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart or nothing at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart or when you're near me. Uy. Kinsa rin, Ruby? Hala, tingog marong tiko nga nasuko. Kisa kay kontra, ako nga tuod, bi. Ha? Wa ka kita na tuko? Sabat kay kada. Pagkaong na nimo. Gahi kay kaguda. Tikong! Naunsa ka, oy! Kisay nag-away ni mo diha. Aperte man nimong yaw-yaw, naunsa ka? Galing anak na imong makalagot. Gahi ko. Ay nga no, lagi. Uy, Tintin, nga no, ni. Naunsa nang amahan ni mo nga mura manig si Incredible Hulk. Ambit lang anak niya, nay. Sa imong Incredible Hulk, ha? Ako lawas? Dili, ang imong naong. Didak ko, lagi. Wapil nga didak ko ako naong yun. Wa lagi mo, dako. Oo, nga namingon magkamarag Incredible Hulk ako naong. Sa kabati ni mong naong Tikong, mura kag si Incredible Hulk. Bugul-bugal doon man imong... Uy, ikaw yama. Kung di ka makadawat na akong dagway, ay naon ni tamaya, ayaw taon. Kaya naapay daghang nag-ilog, ani. Nag-ilog ko mo, tay. Sak! Sunod ta ada. Unsay problema nimo Tikong, kasaba nimo nagyaw-yaw ka man. Makalagot ka ni bata. Kita sana to ko nagsabay-sabay noon ng kagwang. Ay, pasagdi ng imong anak. Uy, may gani kay wala mo laag. Naara din isbay. Naalagay dres bay pero nagsaba-saba. Aw, kung gisabaan ka nga ni sa suti kong adto ka dito ka tuog gawas. Sa pagkakidot pa mo Miriam ay. Kidort. Gisabaan mataha ka. Kanong bata mo ay pagkausa. Adto dito pa gawas-gawas pinatugod di. Ilam na dati kong. Kung adto bitaw magduwa ang bata sa gawas, imong padlungon, imong pasudlon. Kay di ka gusto nga adto sa gawas magduwa ang bata. Nya karon imo na sa pagkauson kay adto mo paduwa dito. Kalabad nimo oy kakapoy nimo. Na ako naman no oy laban ani. Wa ka tohak ka Miriam. Ilam di ay matuha karong sa parusunti karon. Paita binimo eh. Tabangan may no ninyo. Sige mo. Tay sige na mo ko sa. Ato na lang taos gawas ay. Ha, magsabab din ito. Oy, Tintin, na padayon. Ari ko diha ka magsabab gawas ko daw. Ay, katulog yung kanig mayo. Inahakot ka eh. Naputo na noon akong katulog na. Pero mas mayo din is gawas. Hindi makatulog ko mayo din eh. Kawa may magsaba. Ay, anabon lang ko sa kunaong kay suwa o magayo. Kapara ba ko?
mo, mungkog. Nagdawas sa di. Ingnan nga dolasod pagduwa ng lato-lato. Ito yung kasama ni bata na. Hoy! Di ba mahilam niya, Tiden? Ngita doon kang bubunalan ng bata ka na. Hoy! Ay ka na, tikong, nagyaw-yaw naman sa kadiha. Ay, kasaba pa ni mo. Wa, day, wa. Animal. O sabi ng duwa ang nabuang mga nabataan ng lato-lato. Pero tigil sukuha sa kumbana tungod kay di lagi kuno siya makatug tungod anang duwa nga lato-lato. Unya? Ah, naunsa man ning akong pinangga. Naunsa man katintin. Nay, nawa nga akong lato-lato. Unsay nawa? Dini naman ito gibutang na ko. Gikuha gyud to. Ah, okay, sa pamay laing nagkuha ato nga kita ramang tulod din sa bahay. Way laing nagkuha ato nak ang imo rang amahang kwanggol. Asa naman yung tawhana? Uy, papatingali na uli ay. Karon lagi kang tikunga ka. Matikungkong din karog maigo ka niya akong palupalong hanggawa ka. Asa na kaning panuhak nagkapit-hapit? Miriam, nang. Nakayaplas niya, nang? Unsaon man nimo? Lain imong lawas? Ay, dili ako nang si Baby Jane. Nagsige magugilak, uy. Wa ka nagipanuhot bata, ah? Uy, di magpatakag butang hapla sa bata, ha? Gamay pa kayo ng imong anak. Wapar pa tuig, di ba? Oo, pa nang. Say maayong ihaplas sa para sa bata, nang. Ay, kanang hapla sa kasaliban. Og makahupay og siguro sa gibati sa bata. Kadtong IPI as City di Manzanilla. Na ako ana, pero nahurot na lagi. Magpalit ato. IPI as City di Manzanilla? Oo, day. Dako ka ikatabang sa mga inahan nga dunay anak nga 4 anyos pa ubos. Kay og maglain kani ang lawas sa bata, labi na gibutan sa tiyan, haplasan dayon ang IPI as City di Manzanilla. Kay dili lang na para sa kolik. Muhupay sabna sa gibati sa bata sama sa ubo o sa sipon. Mao ni gigamit na ni adto sa mga unang henerasyon ug hangtod karon day, tungod kay kasalikan ug dangpanan sa mga ginikanan. Palitin nag IPI as City di Manzanilla. Nang Miriam, salamat kaayo na nga. Ha? Saan sa man? Sa imong gitambag na ako, nagpalit ako IPI as City di Manzanilla ug tinuod mao gyud nakahupay sa gipati sa kong anak nang. Nasaligan ko na tinuod ang IPI as City di Manzanilla. Mao nga ayaw gyud pagpakawaan na ha. Ilabi na nga nakay gamayng bata, makatabang kaayo ng IPI as City di Manzanilla para hayahay ang pamati sa bata. Oo nga naman katintin. Nga kung lato-lato kikuhan ni Tatay Tikong. Ha? Ano gikuha man niya? Animal green tawhana. Ay, paghilak na paghilak ha. Kuhaon ko to ay kaguol. Ngano iya gikatong kaon nga dili man to iya. Sige lang nak, ay lagkabala ka. Mabalik na to nimo. Tayo pa day asam des tatay nimo. Ambat nilakaw man to. Kadani akong lato-lato. Ha? Gidani ha? Unay. Inahakin itong hana. Ay, ngita di gubot. Karon lang gid ni siya ba? Sige lang, nakahilom na, hilom na. Ay, naday ko na ang pagkaon. Ang imong paborito. Lakaw an ato. Ay, napaghilak. Wa di ka trabaho ron, pre? Madiyaw pa na ko, pre. Mas mayo noon kay makasuroy ko din hitaon ba? Ako naman, pabugnaw ta. Oh, ikaw, pre. Ang ganda ko nimo. Ay, bala ka, kroy bala. Yun, no, saan nang dani mo? Dawaan ni sa kong anak, pre. Okay, ano, muduwa pa ka na? Wow, eh. Akong gi-embargo kay Murag. Nayabag kong anak ganing duwa, ah. Sige, usuro na, good. Sabag kay duwa, eh. Mabitong gi-embargohan ako akong anak ani kay sabag kayo, di ko katuog. Noon sa man taon ka. Kumayo na, anak. Eskalabing mo lagi mong anak. May na, kaya di mo lagi mong anak. Oo, ba't sabay nakanindot ang duwa, eh. Oo, kasabot na ni duwa. Ay, naunsa man taon ka. Ingnon naman gudaan na, good. Biyang-biyang ko na, biyang. Ay, nanion naman siya. Maayo kay ko, ani. Ayun na, ha. Kini, ha? Ni, ha? Tanawa, pre, ha? Tanawa. Nanion siya pagduwa. Nanion, pre. Ready, get set, go. Kamayo ko din mo. Uy, champion ko ani sa amos bata po, pre. Ya, pre, ha? Ako ipa-back to back, ha? Tanawa. Ari ako pagis luyo, ha? Balito ko, pre, ha? Oh, kita ka? Uy, tang-tang-tang, balito ko. Tanawa. Tanawa. Tanawa, pre. Uy. Tay? Oh, siga mo ng mata ni mo, Miriam.
Binimog si Coco Martin. Na yung istorya tayo Ay, nahak biya ni mo, oy. Unsa man na, pasundon ko ni mo, wanir ako diri sa gawas. Tatay baya, dali nga rin, oy. Kau no, magpailalan, siyang tiguang na kakailuuran na kay kasanan. Ay, birahan na yun ko na, eh. Saba na tayo, ay. Dali na, na tiri. Masirhan ka diha ron. Liwat kag yun ako na. May pagkabagsik yun. Ubirang yun. Dali na, tay. Lahos na lang sa kusina, kay nahibaw kung wapakay kaon. Dali na. Pastilan. Hurot na yung bilib na ko ni Munak. Muna akong gusto ba? Kanang matik-matik ba? Di na mister sutihan ba? Kung sa isod, alak. Buwad. Bungot sa ito eh. Bagtang man akong bilib, anak. Joke na to, ay. Imong paborito tayo. Humba nga lata. Pastilan. Daan palagi ko. Nga joke ka to. Hurot na yung bilib na ko ng... Karaanan na gini mo tayo. Dali na tayo, kaon na. Unsa na? Ha? Oh, mayor naman kay Capre. Dali, aron mo nagkatoon, oy. Mayor kay Kawas. Basta, bida. Prolipin ka na kung liwan nila. Mayo, hana. Sa'yo naman yun ito. Bro, wala kay balitok-balitok, pre. Nya ka to ipabahak ni mo ba? Arelo mo patuyok-tuyok ko ng lato-latos layo. Sige. Kay labindugay ang mga lato-lato, pre. Moabot ako sa kauras. Giling ka na. Sila, pre. Usa ka oras, oy. Kanang ikaduha na ko, ana. Usa ka oras na. Kuya, wagod. Usa ka oras. Kanang magduka na ko. Usa ka oras na. Una, bro, munag. Giduka pa ka na. Butagay magali ko. Usa ka pagwa pa ka duka, pre. Kanang magbutagay ko, pre. Ay, sus, giling ko, ana. Butagay ko ng lato-lato. Ngiga. Pagkahangin no sa niya kong kumpare na. Pre. Oh. Ako kay challenge, pre, ha? Kung mabre, galinin mo ako record nga matuog nga magdatulato, bisag rigdas ka tray latulato, ihatag ko din mo ang ako ang titulo isip champion sa latulato. Taga-ambit kag Gismail, pre. Basta makalupi ka na ako, matuog maglatulato. Sapa ka na, pre, oy. Joke sa kayo. Lagi na joke ako lagi. Bisag mato ka CR, maglatulato ka. Ako na challenge di mo. Kakaroon tapos subuhan, tig-sweldo mo na to. Usang ka ta. Kung mapildi ko di mo, tanan ako sweldo. Ako ihatag di mo, pre. Ay, binuwang na, pre, oy. Tinuo lagi na, pre. Ako ni challenge mo. Busa pag-practice ang maayo. Unya, tapos subuhan, magsangka ta. Lato-lato challenge. Kung makapildi ka na ko, imo na tanan akong sweldo. Tagaan kang titulo. Ako ihatag di mo. Okay, pre. Challenge is accepted. Diin ka? Ha? Diin ka, Tikong? Nganong karon ramang ka, ha? Wa pa ba tayo lilungag, ha? Grabe. Wa, yung kakalungag. Wam na ako dadaan ka diro, day. Ayay, murag may kausaba na gidida. Ayaw sa kong sa muka, Miriam, ha? Paglungag dito. Hoy! Ibatasan! Tikong! Asa din natulato sa tong anak, oy! Tikong! Aha! Hala, no! Muka ni mo, eh. Taas sa kayong tato, putol na noon. Kanahan kang Bukan mo dako, yun. Mao din gikuha ni mong lato-lato sa atong anak, kay ikaw din man nagsigig duwa anak. Suko-suko pa ka gisampaan na kung magduwa ang atong anak sa lato-lato. Unya ikaw di ay, ikaw man nagduwa-duwa diha. Hangol ka, mangingilog pag yun. Sa? Na, paano naman sa ka? Ang akong lato-lato na dili na yatag ni tatay. Kay mao di ay siya day may sige gamit. Kanahan namang giding tawhana, uy. Ang samaron, uy. Animaho mang sunog. Animal ang linungag. Tikong ang linungag, uy, nadukot na! Agay di ay? Kita na, eh. Unsa man ka? Mangutana ka sa ko, naglagot ko. Tungod sa pagsigid mo gatulato diha, ha? Ang atong linong aga dukot na. Hut na nagkaon ha? Hut na nagkaon ang kanon nga nadukot na ha? Day. Pwerte yung surukas sa akong dugo tungod sa kalagot kay ang kanahang nagipalungag nabuang sa pagsilatulato nalimot nga naglungag da siya. Hala, pwerteng dukutas kanon mga tungod sa akong kalagot iya. Ang binig. Day. Ha? Gibawala ni mong atong anak anang lato-lato. Unya di ay, ikaw rin magsigduwa-duwa na, ha? Tikong tiguang na ka, uy, pagkauwaw ka man lang. Day, wa may limit sa edad na munduan, eh. Hilaw diha! Day, ako challenge nga among di pangandaman na maungan practice ko. Kung ayaw lang pala niya, kimudaog lang ko, portahan na ta. Unsa? Oo nga, mastero nila ko, day. Kaya kung mamaster na nila ako, malupig na ako, ako'y matsampion. Unsa? Ha? Ay kong ilara tikong agpuyo diha. Ay na nag-ihatag sa imong amahan ang lato-lato, ha?
Kay nabuang narabato, ana. Oh, nay, di na dyan na ako yatag ni tatay na, nay. By hook or by crook. Unsa? Pasayo kong nagkatulato sa akong anak. Unsa naman yung muragin na gini maayo da. Anak? Nak, anong sayo Ay, so ko baga, day, ha? Kaya, kuha na akong spirituan. Makakuha na ko aning duha ka minutot. Animal ka? Di mo na sa giimbarguhan ng atong anak og lato-lato? O, sabi di barguhan ba? O, uy, Kagkinsa man na imong gigamit? ako na yung nagpalit ko ako. Unsa? Oh, lima naman yung kabukang kong ipalit, day. Mao nga ayaw kong sa muka, ha? Kaya nag-practice ko para ma-champion ko, para championship ni. Ikalaw na ilungag dito. Ikalaw yung unay panghugas. O ikalaw sa'yo panglaba dito, kaya nag-practice ko. Buti mo ipasabot, uwa pa kakalungag. Huwag ka na-practice ko. Mo, huwag ka mo lang sa kaon dito eh. Ay lang sa kong ninyo sa muka ha, ikaw istorbo ha. Malihog lang, araw hindi. Tapos gubot ni. Yamat ra ini. Pakulata ka na ko, tikong. Kulat ha, okay. Basta kay, nobody can stop me. Unsa? Murag nabuang nga akong bana anang lato-lato. Musugot lagway kan anay. Unsaon ka rin akong tawhana sa? Unsa kong buhaton ani niya? Lungagan ko balang ka ni siya lato-lato ug moy akong ipakaon ani niya? Unsaon ko ka ni siya? Unsa kay akong buhaton? Unsaon kamo ang pasultihon? Miriam. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito kalagadawa. Murag si Inday Miriam. Miriam. Miriam, kaniyang bana, nabuang lato-lato, Ate Pres. Pero meron suko kayo, nga, nadugay nga, gi-challenge siyang amigo, nabuang mas lato-lato, sige mo practice. Limang kag taga-ag Gismail, kung makadaog siya ang iyang amigo. Kaya yung amigo, gilingi kayo maduag lato-lato, bisang matug, maglato-lato. Yatis sila. Do balitok pa, lato-lato, di yung tang-tang lato-lato. Ari pa sluyo, na ipatuy-tuyok pa, di yung tang-tang lato-lato, niligyo yung kauban. Challenge mo siya kataga siya Gismail. Unya early pa yatag pa katong titulo nga si champion sa lato-lato. Saon nimo ana. Ang iyahang bana karon na Pres mo nabuang sa lato-lato. Unsaon kuno niya. Pero miro suko kay sa lato-lato. Karon oy mura na kuno. Ana unsa naman ni tawhana akong bana sa buhaton ko niya. Ha? Kana lato-lato karaan naman ang kuana eh. Ito. Dugay naman na pero karon lang murag na Sa oda pala sa Wala yun, no? tuwa na Pres. oh naay palak-palak. Palak-palak may tawag na to. Palak-palak. Oh kanang Palwasaging tungaon. palwasaging tungaon. Nay, Palak-palak anak- mo pud. Oh, iluwag-luwag dres kilid jay anak tak palak-palak. Mo pala. Buhat, may dagat, magsugat ko, kanang suguot sa babang papaw, palak-palak. Pero kana Ano yung original lato-lato. nga lato-lato sa Oh, una? pero kana lato-lato ni kuan gyud kaya to pero wa may pareha karon nga grabe ang ilang Si Yara, lato-lato. Lato-lato siya. Oh, lato-lato siya. Yan, si Mara, siyang atubangan. Igo, bitaw Igo, ko. kuyawan. Sakit. Muna ako Sakit kakuan. tayo nung Mara. Muna ako kuyawan ko may kakakuan may igo to siko, di ba? Hindi ko anang duwa oy may Ako pa ba, magjuling oy? pinis ko. Abay ba? Katong bagol, katong dek, sungka. Nindot pa kayo itong duwa, Ate Pres. Anong lutang gulyat ang nagdamat dito sa itong lugar sa Bohol nga si Ricky nag-challenge dito lato-lato ni Skillet sa stage so ng drama. Sa dito ka? Sa itong lugar. Dito ka, Sloyo? Oh, nga busy sa kus mga ikal sa lugar. Ikaw lain mo sa tuwing lato-lato. Lato-lato sa dito ka. Lato-lato si Itlog. Hindi rin ba ta? Hindi na ba ta? Lagi ni siya, kay way buot tiguang naman ta ni siya, no? Ganun di ba ka, manilig pa ka sa inyo. Kuan, kasi nga na ng gaduwag lato-lato? Si, kuan, tikong. Tikong, manilig pa ka. Ani na ako amigo ng tikong daghan kay manok. Lain to, bimbro to dos ko pa niya ros lang di ako board member Franklin. Padayugdog. Oo. Lahi ni siya tikong nga kay nadaot sa lato-lato Ate Pres. Paita. Ako ipabadlong lang yung by GC Brand. Unya sa may problema niya, kasi nagpatambag Si ko na. Miriam lagi saon ko niya yung bana. Watay mabasa diya lato-lato bam sa Bible. Ay, ang kato na lang. Agapon, gab, sa agapon, gab. Agapon? Basta lato-lato na Bible. Tingigag yun ang ginoo. Duwa kaya gab. Ay pila ginoo gab. Ayun. Puro sa ginoo ba? Ay, babina tingog. Puro sa ginoong babina, ginoong nako. Sige, dilitan mo. Sigutan ang Unsa man? last Bible, basahin lang bambe. Efeso 5, versikulo 21. Okay. Tungod kang Kristo, pag tinahuray ka mo,
Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kani, tinuod man Mrs. nga ingon ka tahura imong bana pero maglitsok dito nga imong bana may buluyagon karon. Ang imong buhaton ani patigbabaw nimong isip bana, isip asawa imong rol duha. Kay imong bana nagpabuyag man ron labaw pa sa imong anak. Mao gyud iyang anak, wa na tayo duwa-duwa lato-lato siya. Labaw pa sa anak. Kay moingon ka diri sa ubos dapit ug ari nakas 20 verse 25 mga bana higugma ang inyong asawa. Murag wala sa mahigugma kadi man sa mutahon nimo. Aning wa nga magpabilin niyang gugma nimong balik isip asawa. Ayaw ibuwag ang imong paggiya kaniya kay wala lato ron. So unang mga bana dili makalungag kay mag-email. Email po. Karon lain na pon. Lain na pon. Karon na pong email ka, bam? Naagapon. Di mawag email Dili maayo kay kana. Ay, ahensya na. Dili maayo kay mga linungag mapagod. Madukot. Ya lain mo na mag-email. Ati pres di ka tagdon. Lagi? Kanang istorya ka niya, di ka tagdon. Dili mo magana ba? Ayusa kay ako. Di ka kasugo kay ngano ayusa kay kanang usahay mga tungkol sa computeran internetan sa mo unya mag-email man email ba gyapon na nga mga bata na sa internetan daghan email gyapon bisag dili na cellphone email gyapon nga ana di ko concentrate kay sa una labi na napa ko programa kato sa kuan sa ato atong wala pa ko retire na pa ko music mo domingo ato mo ko mag-research sa mga music ang mga bata ato kung pwede sa baa bitaw ikaw na ka di mo melikas pa kasaba Call of Duty sa to sa una katong anak patay gubat ngano ka na no ako dito ko kamao kada ganay mo lupa di man lukso di man aeroplano nga lupa mao na say email ako diwa ganahan na to sumar yun pero sa una wala pa man toy pusta karon dag ko naman kanang mga pusta dag ko na grupo na tulo ka grupo maggubat mag-away sila ayaw yun na nga inday kung mahimo ibarguhan ang lato-lato pusta na mawala lato-lato na imong bata kanang daubin na dito o di ba kanang hinumdum ko sa una gamay pa ming bata ano ako magawa ang tugulat ko suban moduwa ng o si tawag sa inyo kanang bang soda may tawag na sa mua kada bang lingin marble Jolin ba soda may tawag na mua Sudah na minom. Dili soda may tawag na soda may tawag ana nga magluhod tayuta nga pa ana Jolin Pinis na nakadungog mo ko yung mama sabon ko na ipainom ko ninyo mingon mo na kung mama sa una di na kam duwa ana ha? Di kam duwa, Jolin? Wala dyan ko ni ang duwa sa una. Bagol man yan. Ang ako na dawan duwa. Ang ako na ibawan sa unang duwa ng Jackson. Jackson bagol. Ibayot man ka ko. Jackson ang ginagawa. Dili ka mo duwag Jolin Pinis. Wala ko, di mo ko kamo ng Jolin. Jolin Pinis. Dili ko kibaw ang anak. Ako may kay kuha na ganahan kay kuha na dong. Kanang kulto. Pasun sa luan. Bakitikan. Pwede mo ka pa ng July ni Jackson, may ana. May kuha na. Ang akong ingon ni mo inday, nga ayaw undang igiyahe ka na, imbarguha ka na yung lato-lato. Ing na ikaw ipabukalan, ipainom niya ng sabaw. Huwag mo dyan may imuha ng trabaho. Ultimo Wag yun. Wag yun, ayo. Agyan eh. Murag wa masi ang tingali mga dagkog edad ng magduan ng lato-lato. May pangiya ilato-lato sa iyang asawa. May pa. Lato-lato. Ay mo pagisutan mo talinis. May pahimuna ni mong pulitas do. Why mahimong trabaho anang galatiha. Ang inyong mga linungag mapagod, ang inyong mga linabhan wa malabihi, ang inyong mga linabhan wa bahay-hay. Kung gusto ka? Kung gusto ka inday sa pabukali lagi na og ipainom niya ang sabaw o di ba ibo makatog murag di man makatog sige bisag matukon maglato lahat na ito istorya sa kumpare bisag nato maglato magbalitok sa pa ikatog sa pa lato bayot grabe kayo kumpare lima ka magbalitok kung lato lahat kayo ba ay mas luyo ipatuyo kasi nga nato yung kumpare si Sir Odili marami nga na to hay malim kumpare tanaw ko kusag dako nang iyang lato salamat ang mga naman nun good ako ang paso tihon